Asa naman ni si Leo? Wa ka man jud mauli. Mauli na po turong kagwang nako, hubog na sad. Mauli yun ni kadaan daw ni Blanquisio. Magsige na kaulakaw, di kay kag tigog bilin diri bugas. Paitaas ang mga nang gisa. Unsa na gud imong amahan ning baka noon na Day. hintil na ni nanay kin. Na, Day. abot na. Hubog. Sus, Ginoo ko nimo, Leo. Kabayo, ginakuluan ang imuhang butila sa imong ooy. Pasita. Di saba. Muli na kag hubog, saba. Alang-alang mo pod nga. Mga ano Kanang ba ba nimo ba? Ha? Ako sa esure imo ratatat na. Nya gipulan ka. Ano na gini pa dong? Hapit na. Ang ako ako pula eh. Laba ko gipulan nimo. Kaya kung sa may gusto Sige nimo. maglakaw. Alang nga di mo lakaw. Ug ali ko sa balay halang ba ba nimo di kapugan. Murang masinggan. Di na ganit na magtingog kunya karon. Mantag magbilin kag palit og bugas. Asa man itong kwarta nga akong yatang nimo? Pila nimo karon hatag? Kaigo to, kaigo. Pila nga lakad ako kay gumoy. Bao lagi ako nagkinahanglan pugog ako ah. Ha? Gamera na. Wa mo gay nakatublag sa kuha. Kuwang pamgay na. Gigamit ka ng duha ka botilya, tag pila man ang botilya? 120. Wala gamay, gamay. Pila imong gibayad 50 ra. Ay kanimo, Leo. Sige na lang kay inana, Leo. Kag ano ka mausap ako gipulaan ko nang imong style, Leo ay. So, Kunya sa may lagi gusto nimo. Sa may gusto nimo. sa gusto niyo, sa gusto niyo. Ako na pulaan mo ko ninyo, saba kay mo! Magsigaw ay tagabuntag sa iyo! Saba kay di ko kapahuan! Gusto ko mapahuan, gusto ko matulog, pero di ko kapahuan! Ang sabi mo, bahala akong dila ay! Day, isa. Bisa ala ka. Ako na. Wala wala. Tiwata ni mo, Leo. Ari na ako. Ngano ari man ako maliwatan among batasan nimo sa silog danap lang ha. Imo gyud ang gipakita sa imong anak. Imo gyud ang batasan dili na ako ha. Ha? Liwat na ko, liwat na ko. Ay, ang nasa mo rin maliwat sa silingan. Oh, kuy, Jisa, Jisa! Happy sa day! Ano man ka nga? Murag, halos kada adlaw naman magsigig kusmod na imong naw. Kay mao ba? Kapoy kay dito sa mga si mama o si papa magsige lang away. Ako kay gusto ko magpahuway ba gusto ko matulog tarong di ko matulog tarong kay mama saba kay ba anak ba ba papa san pabadlong pod sa sila oy. Nya, asa Luoy man ka? Ay adto ko sa kubayan magget dito para ba mawagtangan akong kakuan makalang kasamok sa akong mauna pa kasama ko sila dito sa balay oy nagkayamukat. Ah, mama oy. Parang ay kamo gid na sa mga nagbalik sa pag mo nakadungog mo sa yawya nila mama. Kaya unay na pug maglibak na ko. Ano na wala oy. Sunod Cellphone na gay mi dire lain sa kay maglibak na cellphone. Kamera gay mi dire oh. Mo jud niya. Nakaw na ay kay basin niya. Buari na nimo ipa. Buhagay ang imong kalagot sa imong ginikanan namo ba. Isip ra ba? Bantay bitaw kamo kay kay ba ko ninyo di ba masirigig nga na mga plastic na ba kayo. Siya ra. Kamo kamo jud tulog. So sa kulura. Hindi pa sa maliwat. Liwat sa inahan. Liwat, liwat sa amahan. Sa inahan. Dili ni marita sa tuwa ha. Nakadungog at ato resulted Amo tinuod man sad. 8 hours later. Aw ikaw, wala na liwat ni mo wala. Wala lang. Ikaw ba? Gamay na jud ko ang mapuno na ko nimo, ha? Mapuno na ko nimo. Kanang batasan mo. Di na jud ko kagwanta na. Ay paghilom, Leo. Labaw pa ko yung napuno og maayo si mutasan ka na imong style mo uling hubog. Magdada pa ka anang butila sa redos. Eh idakol ko nas ni mo hinuon. Tagam ka. Kanang batasan nimo no. Di na gyud na mo usab. Gikan pas magsugod. Magdesisyon na tani. Kung mao magaling na. Ang imong batasan, labaw pa. May desisyon ka. Desisyon niya. Jesus, Ginoo ko mo lang gipamot. Sa desisyon niyo mo. Suol mo ikaw ra bay din kalibutan. Ay, tingnan mo, ikaw na po laki di kalibutan na. Ginoo ko kayo nga laki sa kalibutan na. Oh, nara. Dali, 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 dali lang. Oh, dali. ako tayo mga anak. Aron maka-witness ka sa among desisyon. Sa imong ginahan. Tani niyo ikaw ba? Lakaw na ko niya man mao gyapon nag-away gyapon di ka sana mahuman na inyong away mo rin mo pulian ang ba ninyo ay. Lak lingkod. Kuan lang lang. Kanang ba ba si imong mama? Wa ka maana na. Ako ba? Magayaw ka ko, Leo, og di ka mo uling hubog. Nagdada ka ka ng Isa may di maghubog. Nga hatagan ka, gamitan ka sa kwarta. Hala, bisag na ana ni mo tanan, magyaw-yaw gyapon ka kay kuwang kabalo mo ka sa akong sweldo. Nak, desisyon. Asa mga kuyog? Sa man pa? Ay, sumuka ninyo. May kanay mong anak. Pagpili na, og asa ka mo kuyog. Oh, ana sa imong anan, kuhanin ako. Pagpili, og asa ka. Magpili ba ko ninyong Magpili kinahanglan magpili ka. Nasa magulat sa tubig. Sa ni sura ani oy. Og mukuyog ka sa imong amahan. Ikitagaan ang iyang red horse nga nay sod. Oh. Nga umukuy kong pang Kung mama. kuya ka sa imunahan, pareha mo. Gamay sipyat mo ratatat na dayon. Ay, sige na magdesisyon ako kinsa akong kuyog. Kana, mayo na, mayo na. Desisyon. Ah, ang gipulan na pa nimo amahan. Desisyon Mas sa'yo. ba kung gipulan nimo? Ako sa dipulan ako ninyo. Kapoy na ako ninyong sabat. Sige na. Apilyon ako ma, pa. Mukuy ko sa akong iyab. Ay, gusto akong uyab. Sige, panglayas mo. Oh, nana. Ikaw, panglayas mo kami na. Ako na bahala dili sa balay ko. Ano? Na, panglayas mo. Uy!